Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Jumuwa Didi, ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian, dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini nausab si Reverend Father Eman Pujutan ang maghatod kaninyo sa atong pagpamalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Mga igsoon ko diha ni Kristo, adlaw karon nga Sabado, January 11 sa tuig 2025. Nakita sa simana sa Epifania. Ug ugmang adlaw, adlawng Domingo, January 12 sa tuig 2025, matapos na ang panahon sa Pasko. Sanglit ugmang adlaw ato mang sa ulugon ang kapistahan sa pagbunyag kang Jesus nga mao ang katapusan adlaw sa panahon sa Pasko. Ug nining adlaw nga Sabado, mga igsoon ko ni Kristo, akong pagtimbaya gayud sa tanan nga naminaw karon diya sa radyo, sa FM 100.7, sa AM sa 657 ug sa tanan usab nga naminaw ug naglantaw sa tuang FB Live sa FB page sa DXTD. Kung sa inyong gibuhat din na karon, siguro kamo nanilhig sa inyo ang panimalay, naglimpyo sa inyong tugkaran, nagluto siguro ang uban, nagdigamo alang sa pamahaw sa ilang pamilya, ang uban siguro kay naglingkod-lingkod, nagkapi-kapi, ang uban namubo silang mga tanong. Kaning tanan karon, maayong adlaw, agong panginahot kaninyo nga hatagan mo sa Dios ug maayong panglawas. Nya padayon kung unsa inyong gibuhat, nya samtang kamo nagbuhat niini, maminaw kita sa pagmalandong sa pulong sa Ginoo. Ako usab nga pagtimbaya sa tanan gayud nato nga mga traffic enforcers nga sa kanunay gibaliwala ang kainit nya taas pud og pasensya alang kanatong tanan, ilabi na gayud ang mga traffic enforcers nato nga nagiya kanato sa pagsunod, pag-obey sa mga traffic rules. Atong nasayran nga kita karon, no, natay mga bagong traffic lights nga na-installed. O niya ang atong mga traffic enforcers, ninggiya kanato aron kita usab magiyahan unsaon pagsunod ang mga traffic rules. Init kayo, bahalag init kayo sila magkalo, nya ana sila sa kalsada, mugiya kanato aron nga magiyahan kita ba, aron nga maanad kita musunod sa mga traffic lights. Unya ako pong awhag kining tanan nga kana musunod kita sa mga traffic lights. Nya naman na makita man na sa internet unsay kahulugan sa pula, sa green, sa orange, nya asa ta dapat muhunong. Yang uban gud muhunong diha go sa pedestrian. For example, diha sa intersection bitaw diha sa Jollibee, sa main Jollibee na ang kayong Greenwich, nya naay tindahan, nya naay Jollibee, nya naay kaning pharmacy ug stop or red meaning stop muhunong. Pero ang uban gud muhunong diha sa pedestrian nga dili man na allowed. Muhunong kita sa saktong hunanganan, dili sa pedestrian. So kana panghinaot o sa isip o sa ka-concerned citizen din sa dakbayan sa Osamis, musunod kita sa mga traffic rules. Atong tabangan pod ang atong gobyerno. Kaya ato bang gobyerno naningkamot bagid sila. Aron kita din sa dakbayan sa Osamis ug tibuok lalawigan sa Misamis Occidental, makasinati kita diya sa tinuod nga pag-asenso. Nya matud pa sa tuo ang pinalangga nga working governor, dili lang pag-asenso diya sa simentado nga dalan, apil na pod ang maayong pamuyo. Unya ang maayong pamuyo, lambigit man ini ang pagsunod sa mga balaod diha sa atuang panggamhanan. Apil na ang mga balaod sa trapiko, mga traffic rules. Musa ako panginaw ato ning nabang musunod kita, dili kita muhatag og labad sa ulo sa tuang mga anaa naglingkod sa gobyerno. Well, makaingon ta nga bag-o kanato kining traffic lights, yes. Pero wala nagpasabot nga bag-o ato nang supakon, no? Matod pa sa kaning status nga pipila lang ka adlaw na taod ang traffic lights, daghan na kaayo ang mga violation, more than 1,000 violations na ang na-record. Well, masabtan kay bag-o pa. Pero maningkamot ta nga mosunod ni ini. Muna atong tabangan ang ato ang anas gobyerno, ato pong tabangan ang mga traffic enforcers nga kanunay biintaw na sila nagpainit aron nga magiyahan kita. Ato sila pasalamatan. Di ako pong panghangyo sa mga traffic enforcers kay katamo ko nagmisa mi ni adtong Huwebes, no, sa hapon sa shrine sa Kota. Ning uli mi mga around 6 dinhi sa balay.
naay traffic enforcer diha bitaw sa Rizal Avenue man na siya, kadas diha sa Jollibee Main sa Greenwich nga ning guide sa mga motorista sa mga nagbiyahe. Nya dili siya makita kay gabiin na ngit-ngit, nya ayang gisuot kay medyo dark punto nga kaning sinina, nya nagwarawar na siyang kamot, dili makita, wala bitaw kana bitaw reflectory bitaw nga, for example nagsuot siro gloves nga kana og masihagan og suga mo reflect, no, makita dayon, or sinina baka nga kanang reflectory vest, nindot siguro nga alang sa mga traffic enforcers na sila yung mga butang nga niini. Aron pod kung ang tumong magihan ang mga motorista kani makatabang manigiya, labi na kung gabi kay dili man sila makita god. So kana siguro nindot siguro nga kana ma-address ni, no, isip usa ka ako wala mo ko nagpasabot nga nag-impose ko. Usa lang ka tingog sa usa ka concerned citizen dinhi sa dakbayan sa Osamis. Nga nindot siguro nga kung magiya gamiton ang kamot, naay kanang magsuot og gloves nga mo reflect ba kung masihagan og suga aron makita gini sa mga motorista. Yung mga traffic enforcer usab magsuot pud og mga light nga mga sinina, mga neon bakaha, neon orange bakaha, or kana betong kanang gigamit ko sa mga motorista nga kana betong ilang suoton aron nga makita sila mo reflect man sa reflectory vest. So kana siguro indot nga magamit sa itong mga traffic enforcers. Ako usab nga pagtimbaya kung mga igsoon ko ni Kristo ning adlaw nga Sabado, usa ka belated happy birthday greetings ngadto kang Reverend Father Walter Patian. Kini sa Father Walter Patian, usa ni siya sa mga formators diya sa tuang regional major seminary dinhi sa Ecclesiastical Province sa Osamis, or ang Dupim, nga anaan na himutang sa barangay Gango, Dakbayan sa Osamis, ang St. Mary's Theologate. Usa ni siya sa mga formators o professors dito. Usa kang Reverend Father Walter Patian, belated happy birthday. Birthday niya kagahapon, nalimot ko greet. Sorry kay Father Walter. Mo nang karong higayon na i-greet na gid kita. Belated lang pero better late than never, di ba? So, kang Father Walter Patian, belated happy birthday kanimo. Usab ako po usab nga i-greet ang mga espesyal kay mga tao nga kani sila kanunay gini sila nga nagasunod sa atong mga pagmalandong, no? So god Lunes hangtod sa Sabado nga kani sila taga Tacorong City, no? Sa Sultan Kudarat. Kay kagahapong adlaw ning bisita di sila dinhi sa tuang dakbayan. Unya ang ning entertain nila si Father Mark Julius Samonte. Nabot sila buntag, unya gisuroy ni Father Mark Julius sa Berencakota, siguro pod yang gisuroy sa shrine sa Berencakota, iya pong gisuroy sa cathedral, ug iya pong gisuroy didto sa Pagadian. Kay gusto man sila motilaw sa bulad sa Pagadian, namalit man ni sila. Lamit maganang bulad sa Pagadian, no? Kadudom ko sa una sa bata pa ko, kung nagay makaadto og Pagadian, magpalit kina sila og longganisa, bulad, unya pag-abot dito sa mua, ila nang ipautang sa mga kasilinganan or sa ilang mga kaila, lami magid siya. So muna nga karon iyang gidala sila ni Father MJ, Father Mark Julius dito sa Pagadian, iya pong isuroy. Sila mao sila Loida Kahandig Aguilar, sila Ernie Sardoma, sila Mario and Lini Sabado, og ang Kahandig family. Kani sila sa Tacorong City, Sultan Kudarat. Busa kang Ma'am Loida Kahandig Aguilar, Ernie Sardoma, Mario and Lini Sabado, o sa Kahandig family, salamat kayo sa inyong suporta. Salamat kayo sa inyong panahon na kamo naminaw din sa DXDD sa atong mga pagmalandong matag adlaw. Salamat usab sa inyo ang pag-like, pag-comment, unya pag-share po og stars. Wala ko nakasayod kung nag-share ba ni sila og stars, pero siguro kung wala pa naka-share, salamat kayo kay mo share man sila pohon. Bitaw, mga igsoon ko diyan ni Kristo. Ako usab nga pagtimbaya nining adlaw nga Sabado kang Tatay Romeo Sinugbuhan. Kani siya good, faithful gini siya. Usa ni siya sa mga avid followers nato, naminaw gini siya. Matag adlaw gani kung makita ami, magpasalamat mi ni siya. Salamat kayo Father sa mga pagkumalandong nindot nga pagkumalandong nga naghatag pud og giya. Busa kang Tatay Romeo Sinugbuhan, papa ni siya ni Father Michael Sinugbuhan. Ug sa iyang tibok pamilya, maayong buntag kanimo Tatay Romeo. Mga igsoon ko ni Kristo, nining adlaw nga Sabado, ang atong ebanghelyo atong kutluon. Sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Human niini sa Jesus ug ang iyang mga tinun-an nangadto sa lalawigan sa Judea. Nagpabilin siya digto pipila ka adlaw ug kanila
ug namunyag siya. Namunyag usab si Juan didto sa Enon, dili layo sa Salim, kay daghan mang tubig didto. Nangadto kaniya ang mga tawo, ug sila gipamunyagan niya. Niadtong higayon na si Juan wala pa bilanggoa. May mga tinunan ni Juan nga nakiglantugi sa usa ka Hudiyo may tungod sa seremonyas sa pagpanglinis. Busa miadto sila kang Juan ug miingon, magtutudlo, nahinumdum ka ba sa tawo nga uban kanimo didto sa tabok sa Jordan? Nga imong ganing gihisgutan, namunyag na siya karon ug nangadto kaniya ang tanan. Si Juan bitubag, walay tawo nga makahupot og bisan unsa gawas kun ihatag kini sa Dios kaniya. Kamo mismo mao'y akong mga saksi nga ako miingon nga ako dili mao ang Mesiyas, apan gipadala ako pag-una kaniya. Ang pamanhunon mao ang tag-iya sa pangasaw-unon. Ang higala sa pamanhunon maghulat kaniya ug malipay siya inigkabati niya sa tingog sa pamanhunon. Sa ingon nining pagiha, mahimpit ang akong kalipay. Kinhanglan siya muuswag ug ako muusos. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon ko na ni Kristo nining adlaw nga Sabado, January 11, tuig 2025. Ang ato ebanghelyo atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Juan kapitulo 3 unya bersikulo 22 hangtod sa 30. Din atong nahisgutan nga si Juan nga magbunyag, nagbunyag siya. Unya si Jesus usab, namunyag usab siya. Napoy mga tawo nga niadto kang Juan aron sa pagpamunyag, napoy mga tawo nga niadto kang Jesus aron sa pagpamunyag. Unya naay ang mga tinunan ni Juan ng report kang Juan nga si Jesus namunyag. Unya gipaklaro ni Juan nga dili siya mao ang Mesiyas. Na saksi ang iyang mga tinunan nga miingon siya nga dili siya maong Mesiyas o siya anhi pag-una aron andamon ang dalan sa Mesiyas. Ug sa katapusan miingon si Juan nga kinahanglan nga kining maong tawhana nga maong Mesiyas nga mao ang atong Ginoo Jesucristo muuswag. He must increase and ingon si Juan I must decrease. May igsuon duha ka punto. Duha ka punto ang akong gusto nga ipaambit kininyo karon. Una mga igsuon kani gyud nga wala gyud tay maayong kapaingnan or wala tay maayong kapadulngan kung kita mga suyaon. Usbon ko unang punto. Wala tay maayong kapaingnan kung kita mga suyaon. Sa atong ebanghelyo atong nadungog nga ang mga tinunan ni Juan ning adto ning report kaniya may tungod kang Jesus nga namunyag usab. Unya sa pagpamunyag ni Jesus daghan kaayo ang mga tawo usab nga mingadto kaniya. Gani giingon dinhi nga ang tanan nangadto kaniya. Nangadto kang Hesus ang tanan. Kini nga kinaiya nga gipakita sa mga tinunan ni Hesus pag-report ng Juan nga si Hesus namunyag. Sa mga tinunan ni Juan sa pag-report kaniya nga si Hesus namunyag, nagpakita kanato niining pagka-suyaon. Wala man gi-mention sa ebanghelyo nga nahimong suyaon ang mga tinunan ni Juan. Pero sa atong pagkamalandong, pwede kayo, posible kayo nga ang rason nga nung ning report ang mga tinunan ni Juan nga si Jesus namunyag tungod kay sila nasuya. Nga nung nasuya sila, kay alang kanila si Juan na ang Mesiyas. Si Juan na ang gipaabot sa Israel. Alang kanila nga ang tanan, dili moadto kang Jesus. Dapat moadto kang Juan aron mopabunyag kaniya kay alang sa mga tinunan ni Juan, si Juan na ang Mesiyas. Nasuya sila tungod kay si Jesus, anaa po yung mga tao nga nangadto kang Jesus. Nasuya sila tungod kay ang tanan nangadto kang Jesus. Nasuya sila kay si Jesus namunyag. In fact, alang kanila dapat si Juan. Kay alang kanila si Juan ang Mesiyas. Pero sa giingon ni Juan, hindot kayo. Ingon si Juan nga, sayod sila, sayod kamo, witness kamo nga ako dili mao ang Mesiyas. Ang Mesiyas nga mao si Jesus, ang tawo nga akong gihisgutan, ang kordero sa Dios, kinahanglan nga muuswag, he must increase, and ako I must decrease. Mao gini mga igsuon, kung kita suyaon wala gid kapadulngan, susama sa mga tinunan ni Juan, wala kapadulngan ang ilang gibuhat. Tungod kay sila nahimo bang suyaon. Kadabang gipalak sila ni Juan diya sa iyang pagtubag nga siya dili mao ang Mesiyas. Bantayan nato ni mga igsoon ko na ni Kristo sa atong kinabuhi. Kinahanglan yun nga dili ta mahimong suyaon. Kay kung kita mga suyaon, peligro kayo wala tay maayong kapadulngan. Abi ninyo mga igsoon, kada bitong mga taong suyaon, kuha na sila. Kada bitong nag-focus kayo sila sa unsay anaa sa uban, nga nalimot sila
nga sila po dahil gipanalanginan sa Dios. Kaya ang mga tawong suyaon, nasuya ang gilantaw nila ang mga panalangin sa uban ra. Nalimot sila nga sila usab di ay gipanalanginan sa Dios. Ug tungod kay naglantaw sila sa panalangin sa uban, nasuya sila. Nganuman kay ang makita nila ang panalangin man sa uban, dili ang ila ang kaugalingong panalangin nga nadawa sa Dios. Kung daghan kay moingon nga may pasiya, nindot kayo glawas, may pasiya, bright, may pasiya, kana bitong asinson ang kinabuhi, may pasiya, nindot kay balay, pero nalimot pud siya nga siya po lagi panalnginan sa Ginoo, nga siya anay maayong panglawas, himsog, inon, dili kayo dato, pero kanang hapsay ang pamuyo, so you see, piligro kayo, kani bitong suyan kayo ta. Gawas pa niya na, kung kita suyaon kayo ta nga tawo, kana po nagpakita nga ana ate kahadlok. Unsa man kahadlok nga malabwan ta. Nganong mulantaw ta sa mga panalangin sa uban, kay nahadlok ta nga malabwan ta nila. Sus piligro kayo. Nabataw usa ka pari no si kay nakaila masiguro ni Father Alejandro Balbuena ang kasamtangang kora-paroko sa Mission Station diha sa inahan sa kanunayng panabang no diha sa Barangay Katipunan, lungsod sa Sinakaban. Vlogger man ni siya. Ako mong giawhag usab nga mo-follow sa iyang vlog no, Alejandro Balbuena na sa Facebook page. I-like ninyo, i-follow nya, i-share pod ang iyang mga video. Usa sa mga vlogs nga iyang gi-upload no kini nga kita kuno dakan kitag mga kahadlok, na uban kuno nga mahadlok og habog nga mga lugar, na uban daw nga mahadlok og mga kanabitawong mga lawa-lawa, na uban nga mahadlok og kanabitawong uk-uk. Mingon si Father Luloy nga, kanag yung uban, kuyaw ginang uban, nga nang phobia sa uban. Kaya kanag kung uban nga naay phobia sa dagko nga mga sa tagas nga lugar, naay phobia sa lawa-lawa, naay phobia sa uk-uk. Pero ingon si Father Luloy, kuyaw ginang mga phobia sa uban, nga naman. Kaya ang phobia sa uban mo ang kahadlok nga sila malabwan. Kung nakatanya na nga phobia, nga mahadlok tang malabwan, suyaon ta. Kanang mga tawong suyaon ang makita nila ang uban. Malimot sila mo evaluate sa ilaang kaugalingon. Sa laktod nga kaistorya, kanang tawo nga mga suyaon, kanang mga tawo nga mahadlok malabwan sa uban, wala na sila gitawag nga self-love. Wala sila nahigugma silang kaugalingon. Kaya ang gilantaw nila, panalangin ra sa uban, wala na gilantaw nga sila usab di ay gipanalnginan. So muna nga isong ko na Kristo. Angay na itong pabalandungan, nga wala gay kapadulngan kung kita suyaon, wala gay maayong kapadulngan kung kita suyaon. Busa dili na ta angay nga magsuya-suya. Focus ta sa atong kaugalingong panalangin, nga i-improve nato ang atong kagulingon, diya kung unsay atong nadawat gikan sa Dios. Nya dili po ta angay mahadlok malabwan, sa pring uban nga mahadlok pud malabwan, kung iyang silingan ning palit og kaning speaker, palit pog speaker nya mas kusog pa, kung iyang silingan nagpalit og kanang flat screen nga kaning TV, siya pog mopalit og flat screen nga TV nga mas lapad pa sa iyang silingan. Kung iyang silingan magpapintal sa atop, siya pog magpapintal sa atop. Kung iyang silingan magpalabat sa ilang tukaron, siya pog magpalabat. Hadlok malabwan ayaw. Kay wala tay maayong kapadulngan kung kita mga suyaon. So muna mga igsoon ko dahil Kristo. Unang punto, wala tay kapadulngan kung kita suyaon. Kaya ang mga tawong suyaon, gilantaw ra nila ang uban. Nalimot sila glantaw, sila kagalingon. Ang mga tawong suyaon, ana ay kahadlok. Sa ato pa de, talawan. Ang mga tawong suyaon, talawan. Kay mahadlok silang malabwan sa uban. Ug ang mga tawo nga suyaon, wala ginahigugma sa ilaang kaugalingon. Kaya ang gilantaw nila, ang panalangin sa uban. Ikaduhang punto mga igsoon ko ni Kristo, nga pwede daw makutlo sa atong mga pagmalandong karon. Bagid kini nga ang mga tinun-an ni Jesus, ang mga tawo nga mga ningsunod kang Jesus, sila ang mga tawo nga dili tigpaka aron ingnon. Usbon ko. Ang mga followers ni Jesus dili mga tigpaka aron ingnon. Si Juan nga magabunyag, sikat na kaayo siya. Daghan na siyang followers. Gani daghan kayo ang mingadto kaniya aron sa pagpabunyag. Daghan kayo ang naminaw sa iyang pagsangyaw. Daghan kayo ang karabang ningsunod na niya tungod kay sikat siya. Gani sa ebanghelyo, mga tinun-an ning adto kang Juan. Iyang mga tinun-an ning-adto kaniya aron sa pagreport. So sa ato pa rin daghan na kayo mga tinun-an si Juan. Pero unsa giingon ni Juan? Dili ako ang Mesiyas.
Dili ako ang pamanhunon. Amigo ra ko sa pamanhunon. Tig-andam ra ko sa dalan sa Mesiyas. Dili ako ang muuswag. Siya, ang Mesiyas, mao'y muuswag. Sa ato pa diay si Juan, dili tigpakarong ingnon. Wala siya nagpakarong ingnon nga siya mao ang Mesiyas. Sayod si Juan kung unsa ang iyang tahas. Tig-andam ra siya sa dalan sa Mesiyas. Amigo ra siya sa pamanhunon, dili siya mao ang pamanhunon. Dapat dili siya ang muuswag, kundi sa Jesus nga mao ang Mesiyas. Kita nga mga nagsunod kang Kristo, dapat dili ta mahimong tigpakarong ingnon. Ang uban lugar sa gara kay tigpakarong ingnon kaayo. Karabang dili man sa ingon sa panghinaway no, pero makakomento magid ta sa kana bitong wala po ingon nga nanglibak ta, pero kana mo evaluate magid ta sa tong mga buhat. Kana bitong pamilyang magpakarong ingnon ba nga bisag lisod na kayo ang kinabuhi pero dili magpabunyag sa anak, dili pa man nimo pamunyagan kay wala pay kwarta nga ikagasto. Anong dili man ka magpabunyag? Wala pa man goy litson. Kinahanglan nga naay litson, kinahanglan nga mag-andam og litson aron nga mabunyagan ang anak. Ngano di ay? Ug walay litson, dili ba day madayon ang bunyag? Ngano di ay? Ang litson biday usa ba day na siya sa mga requirements nga magpabunyag nga dili man. Kay lagi dili magpabunyag kay walay litson kay manapit magdaghan kayong mga kaila magpasikat man nga murag si kinsa. Wala kong ingon nga nag-judge ha, pero kana ngano dayo walay litson magbubunyag ta, ngano dayo wala ta ipakaon sa mga bisita magpabunyag ta. Kay asa mas importante ang pagbubunyag o ang sakramento? Asa mas importante ang pag-andam og litson or ang sakramento? Well, importante man nga kung magsaulog ta, kasal or kaning bunyag nate pakaon, pero kung wala nganong magpakaroingnon man gyud nga naa, di ba? Ana pay uban nga mangutang gyud aron nga nahi ikaandam, maglipay-lipay, ni paghuman sa lipay-lipay, unsa nahitabo? Tora ang utang nag-ung-ung. Mo takas na utang. Napoy uban nga dili magpakasal tungod kay walay kwarta nga ikagasto. Na gusto ang gud nga bungga ang kasal. Well, kana noon pod kay ang kasal kasara po nas kinabuhi no. Kasara na sa tong lifetime mo na kinahanglan ta nga gusto nato nga ipabungga. Pero kung dili kaya, dili na pud ta magpakaroingnon nga naa gyud. Lisod kining tawo nga tigpakaron ingnon. Kay na imbes nga mo asenso, nga mo ut-ut mas mosamot nun ka ut-ut ang kinabuhi. Wala ko nag-ingon nga dili maayo ang maglitson. Wala ko nag-ingon nga dili maayo mangandam kung magpabunyag ta. Wala ko nag-ingon nga dili maayo nga maghanda og pagkaon kung magpabunyag, kung magpakasal, or unsa pa nagkasaulugan, magfiesta. Ako lang punto nga kung dili kaya, dili pugson. Dili mahimong magpakaron ingnon nga naa bisag wala. Kay peligro kaayo. Ano man, usa sa mga rason nga nganong dili ta mo asenso, tigpakaron ingnon ta, magpa as if bisag wala gid mo. Mao na mangisong ko na ni Kristo. Ikaduhang puntong atong pamalandungan sa atong ebanghelyo. Ang mga tinun-an ni Jesus dili mga tigpakaron, dili mga tawong nga nagpakaaron ingnon. Kay si Juan mismo nagtudlo sa iyang mga tinun-an nga dili ako siya. Wala siya nahimong nagpakaaron ingnon. Taas ang niyang naabot? Yes. Daghan siyang follower? Yes. Pero wala ni nahimong rason aron siya magpakaaron ingnon. Ikaw nga naminaw na karon ako sa kapari sa simbahan. Dili unta ta angay nga mahimong tao nga magpakaroon ingnon. Nganuman, kaya ang tao magpakaroon ingnon, wala nagpuyo sa kahayag sa kamatuuran. Kaya nagsuot man siyang maskara ning nganing tabon sa unsay tinuod. Unya, ang tao nga tigpakaroon ingnon, wala nagpuyo sa kamatuuran, tungod kay nagpuyo siya sa ilusyon. Muna mga igsoon ka ni Kristo, ang angay na tong pamalandungan. Sa itong ebanghelyo karon, duha ka punto. Ang akong ipaambit kaninyo, una, walay kapadulngan kung kita suyaon. Kaya ang mga tawong suyaon, mga tawo nga naglantaw ras uban. Ang mga tawong suyaon, mga tawo nga talawan kay sila ana ay kahadlok nga malabuan. Ang mga tawong suyaon, mga tawo nga walay self-love, kay nalimot sila glantaw sa ilang kagulingon, kay na-focus ras sa uban. Ikaduhang punto, ang mga tinun-an ni Jesus, ang mga tinuod nga tinun-an ni Jesus,
dili mga tigpakaron-ingnon. Si Juan wala nagpakaron-ingnon nga siya ang Mesiyas. Sayod siya nga dili siya ang Mesiyas. Sayod siya nga siya muubos ug ang Mesiyas mao'y mutaas. Sayod siya nga siya amigos pamanhunon ug dili siya mao ang pamanhunon. Mga igsoon kada ni Kristo, ang pulong sa Ginoo kinahanglan ginato paminawon, pamalandungan ug paningkamutan nga puy-an diya sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong nga Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili gayud malaya. Unya tiempo sa timbunga siya muhatag og maayong mga bunga. Igsoon sa sunod na usab nga higayon nga kita magkatapok mamalandong sa pulong sa Ginoo. Usbon nako ha ang pag-greet kanila Loida Kahandig Aguilar, Ernie Sardoma, Mario and Lini Sabado ug sa Kahandig family nga sila taga Tacorong City, Sultan Kudarat. Salamat kayo sa inyong makanunayon nga pagpaminaw. Salamat usab sa inyong pagbisita dinhi sa amo ang lokal nga simbahan sa Ozamis. Ako panginaot nga safe ang inyo ang travel pag-uli sa Tacorong City ug atagan mo sa Ginoo og maayong panglawas ug ihatag unta sa Ginoo ang mga gipangandoy diha sa inyong mga kasing-kasing. Mga igsoon ko ni Kristo, uban sa pangaliya sa atong mahal nga inahan ang Birhen Maria, nga gisangpit natong misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw, magamping sa kanunay ug ki Dios li siempre bendiga.